Now, atong tagad-pagtagad mga higala, ang dugang mga isgutanan karon, pero dili pa mga kagalaan, ang update nato sa Israel, o gagira mahigala sa Israel ug Iran, mao nga dunay 639 ka mga tao man to, no? Wapan to makuha ang pinaka-latest god. 639 people ang namatay dito sa Iran, samtang 24 ang namatay diri sa Israel. Ang nakabintaha ko sa Israel kay binumbahay na, niguwan og mga missiles dahil naasay ilang Iron Dome nga musugat ba. Nya kanang Iron Dome magnetic pa na adto butos taas. Ang uban wa gid masagang. O mao ni o. Unya do na po sila bomb shelter. Ang problema sa Iraq wa man sila indekin. Iran. So inigbombardiyo dito na mga civilians nga maapil pa ng uban gani. Mo nang giingnan sa Israel, hawa mo diha kay mo attack me. So mo nga mga hitabo may gala porbida mura lang tag nagtan-og fireworks display aning kalakiha. Mo ni ang latest nga panghitabo dito. Unya wa po'y mga bomb shelter. Pero punta naghanang missiles may galagikan po sa Iran. Kini dako magining nasod ning Iran. Kita mo muraog kana na ang Israel gamay kayo pero grabe masag mga gamit god. In terms of military nga mga armaments mga kagalaan hilingig sa ning Israel. So mo na nga muraog karon murag masabot na to, gamaya sa Israel dahi, oy, kung buto na naon mo kontra Iran. So, padayon ang kumbate dito, unya, ang pait ani, kininduha ka mga naso directly affected, apan ang ubang mga kanasuran, napiktahan, baliko na ko, ang salana, ikaduha, mahigala, ang ato mga OFWs, nga tuwa dito, unya, doon na po yung mga Filipinos, nga tuwa dito, nga, nag-tour mga kagalaan, nag-pilgrimage ng uban, nga nangatanggong. Pero ang latest karon katong mga government officials indekin nakapauli na, no? Ang mga government officials. Ang uban nga nagpilgrimage wa pa. Kining 21 nakauli na kaduning dunay giso dito mahigala sa Israel kay nakauli na kaganina. Facilitate sila sa gobyerno. Ang kinini ang kuan uban nga nagpilgrimage tuwa pa dito, nakadungog sa buto-buto gyud, may gani kay wa makasod pa sa mismo dito sa Israel. Atong ikauban karon may gala si Konsehal JP Lao kay usan ni sa mga kauban nato sa una sa media mga higala, nya na konsehal naman ni ron sa lungsod sa Santa Fe, Isla sa Bantayan. Unya ni adto siya dito may gala sa Israel kay kining human sa eleksyon, ikaduhang term niya ni ron. Matud pa mo adto sila mga higala pilgrimage lagi. Ha? Ako nakadto ko ng Israel may gala dugay-dugay na to. Nya wala sa kumubalik ni mga kinikarong mga panahon na kay medyo delikado matagakan ta ditong tipakan ni Storso simba ko lang. Kaya kita na ni katawa ha kay pating kuyawa taon dito mga panahon na. Tensyonado kayo, no? Okay, so kinini ang pagkakaron atong i-check mahigala live and direct gikan sa Egypt. Kining Egypt mga kagalaan border ani sud kadto sa Israel. So ilang giuna ding Egypt ang amo so na pag pilgrimage sa mo diri mi agi sa Jordan. Nag-una mi Jordan, ya sud sa Israel kay kuan naman na siya. By land naman mga higala. Moagi ka gikan sa Jordan padong sa Israel. Unya pag abot sa Israel doon ay mga kuan dito. Pero Jordan pa lang sugod ng pilgrimage kay doon na may mga area dito nga bisitaonon. Pag abot sa Israel to na gyud dito ang kuan kay Holy Land man. Nya exit mi sa Egypt. Kini ilang gihimo din JP Lao. Murag gyud sa magsugod sa Egypt. Ya pasod sa Israel unta. Ya, posible ato ni gawas Jordan. Pero nitabo wa sa mahigala maka lahos na, ha? So di astong linya karon alas 9:13 karon di sa ato dito sa ila alas 4:13 kadlawon. Nining mga orasa. Atong tagapagtagad mahigala live and direct gikan sa Cairo, Egypt si Konsehal JP Lao atong mahinabi karon nga buntaga mga kaigalan. Lahat ng tanong straight to the point. Hello, Jeff. Konsehal JP, may buntag. Live tas DYHP o Gay FM. Good morning, Attorney Rufil o sa ato mga listeners sa DYHP. Ako lang iklaro, Attorney. Nabalik na ta karon sa Pilipinas. Karon lang gyud. Karon lang gyud. Oo, karon lang gyud adlaw. Wala pa gyud katog na diretso ta dire sa usa sa mga karinderiya sa Pilipinas kay gimingawan na nato mga pagkaon dire kay wag ta kasabot sa mga pagkaon dito sa Egypt. Sige, so ako na salamat sa DYHP sa kanunay pag-monitor namo dito sa boundary sa Israel kung kumusta na mo kahimtang. Sige, istoryahin na lang mi sa inyong
experience ito ba? Ano mo kadayog sod sa Israel? Actually, attorney, ang original plan gyud was to go back to the Philippines on June 24. Yeah, we arrived in Egypt last June 11. We were 16 pilgrimage. Some of us are priests, kini mga prayer group o katong mga kining officials pod. Ang nahitabo kay ang amo amang gyud sa among pilgrimage, ako personally every time I won the election, mobalik gid ko dito sa Holy Land magpasalamat. Unya karon ikaduha namang term nako pagka-konsehal attorney mo to nibalik ko dito niya. Ang original gid unta gid nga plano kay amo untang sundon ang kining Old Testament paingon sa New Testament. So maotong nauna ni ngadto sa Egypt. Unya pag-adto na mo ngadto sa Cairo ni adto sa Pyramid of Egypt unya ni adto na mi attorney Rafael sa Mount Sinai kung diin gituhuan ngadto nagpakita ang Ginoo kang Moises o gi-revealed ang Ten Commandments. Unya however during our second day stay there, we were advised not to cross the tunnel going to Israel kay adto naman unta mi ngadto mo cross na sa Israel. Apan pag adto ngadto naman sa Mount Sinai gyud attorney, gi-aware na mi daan sa amuang local tour guide ngadto nga makita gyud mig mga missile nga manglupad unya. Ni adto mi dito alas 12 sa kadlawon, nagtuo ming kanang mga formation of skies sa unya. Taon-taon although wala siya tingog pero makita gyud nimo kana bitong flashes of ko attorney kining daghan kayo mga mo purma siya bisag unsa so di ay mao na ditong missile nga gi-defuse sa Iron Dome sa Israel. Mura lang mga bulalakaw jeep. Kunsel GP murag mga bulalakaw sa kalangitan lang. Murag times 10 ang bulalakaw attorney Rafael. Oh. Ingon ana kadako. So at least observe ninyo dito no? Attorney? Na-observe ninyo gikan sa Mount Sinai. Nakita gyud na mo attorney kay kung moadto ka musaka ka sa Mount Sinai it will take 5 to 7 hours man nga pagsaka unya kining makita gyud nimo nga kanang kay labi na kadlaw na mo pag-adto kay init makaayo so matong lain-lain gyud siya daghan gyud kay gyud siya mga buto niya ma-shock na lang kay sugod kay mura bitaw siya sunrise nga kalit na siya musiga unya naapoy musugat nga mga Iron Dome so makita gyud nimo niya adto nakaingon na gyud mi nga ay dili gyud mi maka lahos didto sa Israel kay tungod ana nya maotong unsa man ta pizza mo nga kwan unsa pizzaha mo ta mo nga supposedly mo sud nag Israel kay June 11 man mo naabot dito so I understand dito mo sa Egypt do na mo yung mga gipang tan-aw pa dito unya padung mo sud sa Israel unsa may schedule unta ninyo nga mo sud dito ang among ta pagsud sa Israel attorney June 14 unya maotong nihiwat man sa mga to sa Dahab sa boundary sa Egypt ug Israel ug another night so pag June 15 kato na naka-decide nga dili na nang gyud may pagawason unya kuan attorney kay pagpadung adto na mo attorney murag kuan pa kanang mura ra sa Cebu City kanang maka sodra kaning wala ray mga checkpoint pero pagpabalik na namo sa Dahab kaning boundary sa Egypt ug Israel it took us also 7 hours to go back to Cairo kuan pud sa attorney kining daghan na kay mga checkpoint wala na kapila mi panaugon amo ang mga bag ablihon nga wala na lang pud mi nireklamo kay para naman pud sa safety sa tanan unya ang amo ang hasol kayo. Purti gud kahasol gud attorney ang amo ang giampo na gud ato attorney nga kuan kining makagawas gud mi sa Cairo Egypt kay ang amo antang flight pabalik sa Philippines June 24 however amo na lang gipaningkamutan sa amo ang UHX travel agency nga makagawas din mi kay ang mga silingan nga mga airport sa Israel kining Amman, Jordan, Qatar, some of flights in Qatar are closing naman unya karon the only way for the people to go out sa Israel is to go to Cairo, Egypt. Ang Cairo, Egypt congested na gud kaayo so maotong naka-decide ang amo ang UHX travel agency attorney nga mangita mig ticket soonest so maotong gikaluyan sa Ginoo kagahapon nakatuo gyud atong luha nga nakagawas ata sa Egypt kay dili gyud ingon ana pod kay bisag na ami sa Egypt na feel mi gyud nimo ang tension ang pagubot gihapon sa mga presensya sa mga sundalo, mga tangkidegera unya ang gibuhat sa amo we were 16 gibahin na lang mi nga kay wala naman gyud maka-accommodate sa amo ang mga flight tanan so naay uban ni atog Davao ni atog Manila ang uban karon ay I believe na apa sa kuan sa kining Dubai airport kay kung unta ti bakante gikuha naman lang gyud damo attorney nga nagbuwag na lang ning tanan so kadtong inyong pilgrimage unta kato inyong pilgrimage gikan magsugod mo sa Egypt no kay inyong giuna to sa Old Testament padung sud sa Israel you are supposed to exit using the airport of Jordan unta to. Oo, ato na mi sa Jordan kay gikan sa Egypt, ato mi sa Israel unya sa Amman, ato na mi ato mo kuan sa Jordan mo exit na unta. Sus, pilting kuan na hinoon. Wa noon mo makadayon sa inyong kuan. Pero believe ko ninyo ha, isog kayo mo nga nangadto GP ang
considering nga sige pang gubat baya. Sige pang gubat despite the fact nga kanang Iran bag-o man lang na tong June 13 lang na sila nga nagbombardiyo gyud, but since last year sige na sila binayloay. Unya considering ang Israel sige og binakbakay na sa Hamas dito sa Gaza, dito po sa Yemen og sa Lebanon kanang Houthis og ang Hezbollah. But despite ana nga facts nga siging gira dito pero sud gyapon mo ha. Murag unsa may inyo una nga despite ana isog man kay mo nanood dito. Amo adto gyud. Actually, attorney, ang pipila gyud sa ako ang mga co-pilgrim nagagool gyud sila kay 3 times rin nila gi-move ang ilahang kining plano nga pag-adto sa Israel nya pag first katong pagbuto gyud sa Gaza nga katong kagubot nya, second katong lain na pod nga trench na pod sa kuan nga trench na pod sa kagubot nya, karon ang ikatulo wa gyud sila nakalusot og dayon ang karon finally ikatulo na gyud unta masamot na hinuong kagubot kay mas kuyaw na hinuon ron. Karon nya kay katom gyud sa mo attorney kanang before pod mi ni decider nga mo adto sa Holy Land amo gyud gitanaw pod ang mga balita murag ni hupa na magud ang tension nya daghan na gyud pod kaayo attorney ang mga ang pilgrimage pod ng mga Pilipino nga nakaadto gyud pod. Ikaw mismo Consul JP, ikaw mismo wa ka magduduha nga bina adto ta sigma tagakanya ta dito guan si Bakulang pagka sa ako ang attorney ba sa ato ang pag-adto last year man po to 2022 pero naagyud ang kakuyaw pero kung gustohon magud mo adto makaadto kay gani we were the first also pilgrimage during 2022 nga kining ningadto sa Holy Land after COVID. So kami gito at least katong 2022 ang gubat sa even ang Hamas because it happened during if I'm not mistaken October 7, 2023 man. So at that time sa 2022 wala pa to. Okay pa to, malinawon pa to kayo. Attorney, pero ako pasabot ato attorney na pagyapon tong threat sa katong COVID to di ba? Yeah, COVID lang. Katong wala pa nag-travel kay COVID niya. Among gisungasong niya karon uto kay bawmi nga naay kagubot pero mao gi adto na gud gyapon nato niya pero wala na gud mi magtuo nga mo end up may gud ani. Oo, pastila no. So dito na lang mo na pilgrimage ko nang inyo lang gidagino to sa Egypt. Anyway, na naman po yung mga holy places dito gyapon. Oo, attorney, bali amo na lang giadto ang kuan katong Mount Simon Tanner Church kato bitong although wala sa Biblia pero katong known ngadto nga story ngadto sa Egypt turning nga kanang kuan kining gimove bitaw ang mountain kay naaman titay nga naa mga Christians didto niya pawaon sila nya niingon to ang leader sa ilang Jews I forgot the name nga sige dili mo na mo pamatson dili mo na mo papawaon pero kinahanglan magmilagro mo ni ang mountain ibalhin ninyo 3 ka kilometro. So mao na ngadto among giadto nga true enough nangadji kuno dito mga Kristiyano nagpakita ang Birhen kang Saint Simon niya ngadto na move gyud ang mountain 3 kilometers gikan sa mao among giadtuan pero pag human ato attorney wala na kay gid mi nang gawas na after ato na mi Alexandria wala na mi nagkuan kay naa naman gyud ang tension turn niya mahadlok naman pud mi niya we were advised nga kung magawas man gani we will grow as a group niya with our tour guide niya but dili individual unya nga amo apo didto turn kining lahi sa ako ang naandan nga tour sa last 2022 naagi police mag-uban namo sa amo ang bus sa amo ang hotel asa may mga duha ka police i-assign sa amo stay murag ang ako ato na panglantawan attorney ba ilagid pud take care sa mga Egyptian ng mga tourists kay mao gyud ang ilang primary source of living so mo nang ilang gipakita gyud namo gyud ba nga okay may nya para ina nagpatabang pud sila nga ibalita nga kining sa panahon kuno sa maong tension sa maong kagubot wala gyud kuno gipasagdan kay mao ilang gustong i-instill bitaw sa mga turista nga ang Egypt safe ra gyud kay mao gyud kuno ilang gisaligan sa pagkakaroon ng mga turista. Pero feel gani mo bisan sa ilang airport dito kay slado man ang tanang airport sa Israel so murag naghuot gyud dito sa Egypt. Daghan gyud kay mga pasahero gyud turni gani mao ta kong giingon nga kapila nagsigig ko anang amo ang ticket kay naon na toy 17 nya 18 nya na 19 nya 19 dili na unta nya go na lang gyud sila kay para gibuwag-buwag na lang mi para makalarga lang gyud mi makauli mi turni sa Philippines. Okay. So mo ta to June 24 ta sa kutob no dito sa kwan. Kinini ang ilang pilgrimage pastilan. Sige Jeep, so pertigyon noong ko na. Nya murag kuyaw-kuyaw to may experience mo dito. Ahatlig kag labaw pas pilgrimage so imo kay makasangpit sa Ginoo gyud taman sa ginhawa nang makita ta sa mga missile.
Okay. Wag ta mag-expect ato Attorney Rufil. Nya sa man balik pa kag pilgrimage sunod, malinaw-linaw na. Oo, kung malinaw-linaw na attorney kanya. Maupon niya mo ang ikuan pod sa amo ang kuan sa amo ang tour operator nga kay so 18 man mi 19 man mi na nauli niya 21 so na ami remaining days like puro ilahan na lang i-compute, i-adjust kung unsaon to nila nga basig makakuha na lang mig gamay nga kuan, gamay nga bakal maka-discount mig gamay na lang among ipuno as for me kung pangutan-on ko mabalik gyud ko na attorney. Sige, imong mensahe JP ngadto sa mga constituente nimo sa Santa Fe, Bantayan Island kay nabalaka tong uban nimo nga among konsehal dito Porbida. Unsa na kay natabo ato dito ron? Okay, konsehal nga piling guwapa. Actually pagka when they learned about the news sa DYHP ngadto naman daghan na kay nitawag niya nagmalipayon pud ta kay imbes kita mga nila ngadto sa Israel kita naman pagiampo alang sa pangaliwasan. Pasalamat lang ko sa DYHP sa kaubanan po natong mga media sa kanunay pag-follow up o pangumusta din niya sa tanang mga government agencies nga atong gi-coordinate aron matabangan ta nga makauli og luwas og salamaton ta nga nakauli gyud ta kay ang ako apong ginuhuna po Attorney Rufil what if July pa may makauli niya dapat maka-take out na rabang mi. Kining June 30 na ang inaugural nga kuan kining first session namo sa kaning legislative body. So salamat sa mga taga Santa Fe giampo muna ko tanan niya. Ingon man sa mga kabanan sa media og mapasalamaton ta nga kining nakauli ta nga buhi ug safe dinhi sa Cebu niya ni diretso ta diri sa Carinderia attorney kay nikaon din tagkuan isda. Wa mo magdungan atong na may mga officials po nga dos Pilipinas ba nga nauli po ganinang buntag. Wa ra mo magadungan sa kuan. Wala na attorney pero naapod mi gi-coordinate nga usa ka pilgrim group gikan sila sa Manila ug sa Zamboanga nga nisuod gud sila Jordan. Di na kuno sila makagawas. Kay wala naman po flight sa Jordan mo atong wala namin na nakakontak karon pa namo i-follow up. Naapod to sila pare. There were mga close to 30, mga 28 to sila kabuok daw. Kisa may pare nga kuyog ninyo sa inyong grupo. Si Father Aristotol na-assign niya sa Vietnam o niya naadiri sa Talamban sa King Santa Rita na po siya magmisahan pa nag-Saturday. Okay. Sige Jeff, salamat kes paghatag panahon sa DYHP o IFM. Salamat Attorney Rufil Fernandez Banio. May buntag. May buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide. Alas 9:27 na mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Actually, pag ari ni Father Salo day. Good morning Father Salo, nanalban siya masahin no sa Talisay pohon. Pero haklupan tong iya. Pagkakaroon tapos Danau. Giari ko niya nga mga tumik Israel ko nga magpuy plano or mo adto Father karon. Giari mo ko Father Salo. Ato bitong sa kanus ato day, giari sa to last pila ka buwan nang ganito labay. Inko nga nakangadto ko mga 2028 pa man siguro. Ganahan ko kong balik dito pero sa pagkakaroon sige pa manggira ko ning Hamas dito og kuan. Israel. Unya napay Hezbollah di apay Houthis. Delikado unya matagakan tagtipaka dito. Mo to ingos Father Salo bitaw. Ako sa istorya nga kuan. Good morning mo Pads, tanawa Pads. Unsay akong giingon Pads, kaya nagplano man usa man wa mo dayon sa Father Salo og kuan. Iya kong giinan anay nga kuan. Mga tumig Israel ingko nga kapas pagkakaron nindot gid ibalik. No, pero sa pagkakaroong panahon na gyud nga sige pa dito bombardiyo. Although mo ra mo ka confident ra mahigalang adto kag Israel kabantay mo og adto ka sa laing lugar. Tanawag ko media day. Ang media mag-report gikan sa Tel Aviv, Israel. Pero wa may media dito sa Iran. Kay mas medyo safe gyapon Israel kay naman sa Iron Dome god. Iniglupad sa missiles dito mahigala. Igbombardiyo dito sa Israel, masagang nila. Naman sa Iron Dome. Nga mulupad po na dito nga dito na butos taas. Unya doon na po sila yung mga bomb shelters. Medyo safe gamay pero sus karon ang Iron Dome mahigala doon na may nisipyat yung nanood dito nga mga missiles. 5 kag muuan ang missile sa Iran. Pila ka missiles sa tananday ang niuwan? 400. 5 ka 400 ni store nga uwan dito. Ang uban nasagang, ang uban wa. Manang kuyaw, Father Salo, Father pida. Number 1 Father, di lang sa kumuadto kay medyo kuyaw ito sige pamanggira, si Mako niyang matagakan tagtipaka. Ikaduha medyo kuyaw sa tumbulsa.
karong panahon na ato sige consider ang mga galastuhan ato ni store porbida. Ay siyempre mo adto kaning lugar mahigala makagasto mo kita ha. Delikado sa gira o delikado sa bulsa. Importante ang pilgrimage mga kailangan kay pare kauban kay parang nga misa ba. Kami sa una si Father Dondon Aquino mo kauban kada adlaw may misa. Kay ang akong kauban po Tatay Dudong Limchua ug Nanay Dayan mo may manghagit og misa gyud nga mamisa na ta Father. Mao to among pilgrimage ito sa Israel. Pero kato nag-pilgrimage mi sa Rome, among pare kauban duha. Wa na hinuoy misa. Panagsarang misa mga kaigalaan. Katong dito mi sa Israel kada adlaw, ha? Pagkanto na mo Roma duhagaw ka po pare mo kauban. Panagsara hinuoy misa. Parang katawa-katawa mga sukintig paminaw. So, mo ni kini mga lugar ra magod kung gusto ka og pilgrimage, kanang yung lugar ra. Mura magyug ma-feel nimo bang kwan. Ako ganahan kay kung ngadto pag primero na kung adto mahigala nga na pangandoy gyud ako namon ha. Kay sige ko tagbasa sa Biblia. Inigbasa na ko sa Biblia karon murag matinaw nimo ba. Inigbasa na ko anang Bible murag bag presko ang imong hunahuna nga didto mo ko ning lugar ra oh. Mo tayo akong giapas pod. Kanana ang nindot kini balikan pero aron nga to nang lupad ay muralag fireworks display. Dili maayo mo adto mga panahon na, ha? Unless malinaw na ni. Unya si Trump ra ba niingon nga within 2 weeks mohimo sa desisyon. Straight to the point. Di mo masabot kini ba yang Iran og Israel kanadto amigo ba na sila indeken? Pag declare sa United Nation nga kining Israel nahimo na yung nasod completely. Kay kana god mahigalang Holy Land, bag-o lang gud asa nahimong state god una kay tas Pilipinas oy. Pero sa development mahigala bidagi biyaan ta sa Israel. 1948 lang na sila gi-recognize. Pero kanang Holy Land daan na ginang naa diha. Karon kining Iran mahigala usan ni sa mga countries o maghisgot kag mga Muslim countries. Ikaduha siya nga nirecognize sa Israel isip state. Kay pinakauna nirecognize ang US magyud. Pero sa mga Muslim countries ang Iran ikaduha. So grabe ilang panag-amigo ani sa una. Nahitabo lang nga doon na mahigalay regime nga napulihan tong ilang kuan dito, mga officials sa Iran, pagpuli itong mga bagong officials nga katunang kuan na, diyan na sa nag-chant mga kaigalaan nga ang Israel, death to Israel, tungod kay kini, murabag, ang pagkakontra ba sa mga ang kining Israel kontra gini sa Islam. Diha na nagsugod tong ilang panagbangi. Pero pag gira sa Israel o Iran o Iraq, gira man na sila, ang Iraq, si Saddam Hussein, mas grabe man ang threat god ni Saddam Hussein ikumpara sa uban. Muna ang Israel at that time, dili, na neutral lang sa ito panahon na. Or mas pabor siya mahigala sa Iran at that time. Straight to the point. Pero takulahaw lang, mauna na nahitabo ron, hindi mo ma-imagine nga grabe rong binumbahay mga sukit ti paminaw. More than 40 years na ning ilang conflict. Kay tungod mga kaigalaan kining Iran sagod. Pagsugod atong ilang regime mga higala nga di na sa ganahan ning Israel kontra sa Islam ni. So muna nga gisuportahan sa Iran. Kaya karong Israel 5 man ni kabuk ilang kontra ron kumbuton naon. Di ay Hamas naa sa Gaza Strip. Di a mahigalay Hezbollah sa Lebanon. Di a mga kaigala ay Houthis sa Yemen og naa pa sa Syria nga ilang kontra 4 plus karon ng Iran 5. Straight to the point. Itabangan nig 5 karon mga sukit tig paminaw. So ang Iron Dome air defense system mao ni ang world's best defense against missiles and rockets, pero nakasud ang uban. 5 kapatid daghana kayo mura na siguro nagduwa-duwa computer dito no, counter strike lang ba. Ang uban nakasud gyud man daghag mga damage po dito sa Israel. Unya kini ni ang atong mga panghinaot ani nga makuan murag isog banggi kay puros man mga isog
Sige pa mang bombardiyo mga kagalaan. Si Trump niingon na nga kanang Iran surrender na lang mo without condition. Di man sad mosugot ng Iran. Karon ni tingog-tingog na po ginagmay Putin nga ang Iran mahigala ang iyang alay kini mang Russia. Pero kining Russia sa pagkakaroon na po ni problema sa Ukraine. Ni complicate ba? Nya unsa mag-complicate ni? Ang ato mahigalang epekto diri sa atong gasolina. Diri sa atong lana. Atong mga OFWs ug uban pa. Inig-epekto ang nagmahal sa gasolina kana gid reality bites na. Money matters na gani mga kaigalaan bidang problemahan na gid kayo. Kaya ang domino effect ani mga higala pirte man yung problema ha. Pag mahal sa gasolina, mumahal ang plitihan, mumahal ang mga palaliton tanan. Kuan na yung domino effect na. Kaya maingaw man itong mga mag-uuma o ang ubang mga negosyante, wa man sa mo dadaan ng among mga produkto diri nga among kuan lang, wa man ni man lakaw lang diri pa sa market. Amo man ning giplitihan sad. Straight to the point.